Base sa evaluation, may puruhan pang mabalik si Silay sa normal. Apan ning tungura, in and out pa siya sa iyang normal state. Bitaw, Ems, niya, dako kay natampo ang atong environment. Dini, niya natay therapy nga gihimo ni Silay. At least diri ba, mura siya sakop sa pamilya. Unlike dito sa gawas nga bugal-bugalan siya. Pwera lang kung naa siya sa simbahan. Ems, nakahuna-una ko ba? What if ako ang mag-foster mother sa anak ni Silay? Seryoso ka? Emma, kung di man gani ko magminyo, at least na ako'y anak. Unsa man say future sa anak ni Silay? 'Di ba? At least ang bata magdako siya, nga na siya ilhon nga inahan. Ug ako na. Ug kung balikan sa maayong pag-isip si Silay, unya mangita sa iyang anak, unsaon naman lang nimo? Kung mahitabo manggaling na Ems, dili na ko ihikaw ni Silay uy ang bata kay siya go'y biological mother. Pero siguro unsad na ako nga tinuod yung naulian siya, ang ako manggong gitanaw ni Ems, ang best interest sa bata. Nagplano ko nga konsultian si Mrs. Cruzada o si Father Baltasar about ani akong plano. Nalipay ko nga, mayong imong kahimtang din ni Silay. Kuhaon ako nimo, papadri. Uli na ta. Uli na ta na. Uli na ta. Kung okay ka na Silay, muli tayo. Yehey! Agay! Agay! Yehey! Uli na, me! Uli na na, papadri! Okay. Vitamins na Silay. Ya makaon tagpan. Oh, sige, kaon tagpan. Daghan tagpan. Yehey! Di na magbugno. Let's go dito. Bye-bye, papadri. Saan sa kapan? Papadri ha! Balik ko niya ha! Nanti tagpan sa papadri. Ay kabala ka, Father. Maayo ang kahimtang diri ni Silay. Salamat kay Aida sa iyong pagtabang, ha? Father, amo ng responsibilidad niya. Nalipay sad mi kay ni-improve si Silay, although wa pa gyud siya totally nga naulian. Inighuman og panganak ni Silay, atong una-unahon pag-ayo kuno sa atong maing buhaton kaniya. Yes, Father. Diha na mga to'y si Raul nga iyahang inigugma kaniya adto, gusto mga asawa kaniya apan wa man magsilbi. Naasa day ko'y laing tuyo ni mo, Father. Nakahuna-huna ko ba? What if ako lang una ang mamahimong foster mother sa anak ni Silay? Mintras tanto nga wa pa siya maulian. Ako na ning gi-consult ni Mrs. Cruzada and then i-agree siya nga mamahimo kong foster mother sa anak ko ni Silay. Aida, dalaygon kaya ang imong plano. Nakasiguro ko nga maayo ang kaugmaon sa bata kung anaa sa imong pagtagad o pag-amuma. Ang problema lang kung mangita na si Silay sa bata, kung saan man akong tubag, akong bakakan, akong ilaron. Lisod man tingali ka ng himuon. Sa iyang kondisyon karon, Father, lang kaaytog karon ni Silay kung unsa inhita po niya. Gani amo siyang gipasabot nga buntis siya, pero murag uwa lang sa iyang huna-huna. Wa siya kay baw kung nganong nidako ang iyang tiyan, nganong dunay naghihok nga bata sa iyang tiyan.
Ngano ka, Lucy? Father, nanganak na si Silay. Babae ang iyang anak. Nanawag si Aida karong pagyud. Baba! Oh, praise God! Wah, kagwapa sa akong baby. Excuse me. Baby, katong tarungon na imo hair. Para wapa kayo, baby. Uy, kagwapa sa akong baby. Nasaan ma? Manimba ta. Paghuman to simba kaon dayon ta ha. Ha? Sa mani, uy, pangutan di ka sa simbahan tubag ha. Social worker ko na imong mama. Ayaw pa uwaw-uwaw, ha? Tana. Saning, ikaw lang sa bahala diri ha. Yes, ma'am. Manimba mi. Ay, kagwapa ni mo kisay nga ni. Malaila mo, Jasmine, akong baby. Awa. Malaila mo, Jasmine nga, ani. Kagwapa ni mo. Sige silay, mga to sa amin ha, musod sa amin sa simbahan. Ano na? Let's go. Aida, nalipay ka ikaw na nakabisita ka. Hay mo na yung bata. Naraman diri father to asa gawas ay nagduwa-duwa. Aida, sa sulod tuig, ibalhin ako laing parokya. Nang hinaot lang ko nga, dili kong talayo din eh. Mo ba father? Unya si Silay. Ako lang hangyoon ang pare nga mupuli ka na ako, na siya nalay, mutanaw-tanaw, mubantay kang silay. Tungod kay, arang-arang naman ang pagabutang ni Silay, kuman sa pipila kakatuigan na nilabay. Aida, punta, mubalik na sa normal ang iyang pangisip. Father, mo ba siya mangita sa iyang anak? Adunay panahon nga, mangutana siya sa iyang anak. Kung buhi pa ba ang iyang anak? Gani ka ng munika ng iyang hinimo, o may pirmi niyang himo-himoong anak. Ako lang sa'ing itipas ng pangutana. Nabalaka ko father. Kay tingali unyag. Ang Diyos na lang ang maghukom nining tanan, Aida. Padayon lang ang imuhang nasugdan. Nahala sige father mo adto sa ami kay akong pangitaon to tong bata dito sa gawas. Nahala, Aida. Salamat.
kausaban. Ug sa pagdagan sa panahon, may mga taong inanay nga mapapas sa eksena sa duwa sa kinabuhi. Ang uban magpabiling. Apan ang linya ug kunot sa ilang panagway mo'y simbolo sa daghang kasinatian ug mga hagit nga ilang nasinati. May mga misteryong kinahanglan pang sulbaron, mga kamatuuran nga angayang ibutyag sa pag-abot sa tukmang panahon, mga pangutanang kinahanglang tubagon, ug ang mga tubag nga sakit dawaton. Apan kining tanan mukuyog ra sa tuyok sa kinabuhi ug ipadpad sa hangin. Marie, mula ka una ko unsa man wa kay trabaho karon? Gabi pa akong shift, ma. Asa man day ka? Akong duawon si Father Baltasar, ma-expect maguto na ko siya kada semana. Nakasaad manggugo ni Father nga magbisita ko niya karon. Dali aragit sa panahon man, no? Pero ang inyong kaso ni Father Baltasar, huwag yun mausap man, no? Gani, murag mas grabe pa noon. Labi na karon nga tigulang na, o may edad na si Father Baltasar, kung retire na siya sa pagkapari. Ay, Marie, bisan atong wa pa ka na tao, suod namin ni Father. Karon nga medyo tiguang na gyud siya, angayan lang sad nga akong susihon. Daghan kayong mga panghitabo nga kamera ni Father ang nagtinabangan. Mga butang nga kamera na sayo. Ha? Sama sa unsa man, ma? Sige lang, mahibaw ra ka unya, anak Marie. Nahala, Marie, muadto na ko ha. Sige, ma. Bye, Sige, ma'am. okay. Hello, te. Musta na? Unsa man? Unsa may dagan sa imong life? Abi nimo, daghan nakaay kog nahitabo nako diri sa Hong Kong. Pero nagpait pug ko oy. May mga adlaw nga maghilakos kamingaw. Kahinumdum gani ko sa atong mga experience diha. Kadtong mutabang kog bantay sa imong tindahan. Bisan og imo kong awayon, katong buang nga atong libakon. Kinsa ganito siya, te? Sila'y man to, no? Unsa man? Nayatap na? Hala, uy. Nanungo man hinuon ko. Daghan kaayo kong events nga akong ma-recall. Abi nimo, my love ko din ni, te. Ayag katawa, ha? Kabaw ko, di ka mo tuo, ani. Te, duna na ko'y girlfriend. Take note, girlfriend, di na ikal, ibay na. Jenny Yangan, tagahagna Bohol, domestic helper diri sa Hong Kong. Nagkaila-ila mi sa Facebook. Ambot, uy, siya may nakapalalaki nako. Pero, mutukar gihapon akong pagka-girlash. Pero pugong nako, te. Sweet kaayo si Jenny nako. Nahibaw siyang tuyab ko. Pero, iya kong gidawat. Miss you na, te. Baka sunya diri, ha? Sincerely, Ferdy.